Rens, ako dala isda. Kuha niyo. Wow, kini sudan-sudan. Bila, namisti ka. What? Ako po, Rens, dugay na tawa nagkita ba? Sila Bila, manaog si Rens, oh. Hala, si Percy. Rens, sorry. Muli na jud ko. Percy! Rens, nagdala kong isda para sa imo, ha? Wow! Hindutan, sprayer ni Papa, oy! Wow! Hala! Hindutan ni, oy! Tistingan din ako ni Bay. Hala! Nice! Hinduta, oy! Hala! Oh. Si Bila, mana! Nagdala pag isda! Res, nakadala isda! Kuha niyo! Wow! Kini, sudan-sudan! Malaman sa'yo ang lahat. Rens, gidalan tika. Kabalo kong gutom na ka. Bila, namisti ka. Ako po, Rens. Dugay na tawa nagkita ba? Balag dugay. Basta tinud-anay. Ako'y kinikilig. Bila, salamat sa sudan, ha? Tanawa, Rens. Dagko kay na. Dagko ka, uy. Ah, kanipong isa, oh. Kuha, uy. Ano pa diri, oh? Hala! Nakuha ni Bila, oy! Ang anak ko magmahal, Rens. Tinuod ka, Bila? Ug barkada ba? Aw, abi na kog unsa na. Adarit man. Rens, nakoy dala uling, magsubata og saging. Kabalo ka, Rens. Miss, natika. Wadto na ko, pasig na si Rens. Ay, Bila, buton jugay ka ba? Gatagan ko na mag-isda, oh. Basta ako. Hala, si Percy. Kontrabida, jud, oh. Kung na ako, naapod. Hala, sila Bila, manaog si Rens, oh. Bila, biyaan sa tika, ha? Rens, sorry. Muli na jud ko. Percy! Basta maunhan, masuko man dayon. Amigo raman ang taming Rens. Naghatod ragani kong sudan. Percy! Percy! Sunod gani, Rens. Isa-isa ra. Paasa kay ka. Percy, kung dili nakasakuha, di na ko nimo makita. Rens, sorry ha. Unya, mubalik ka dili. Oh, mubalik na ko. Sa muka ni mo eh. Aw, naaara man rin na. Kine, napay isda. Napay uling. Unya, dali na. Matanda na Kuya. sana. Oh, unsa man mong duha? Ay, gigna, mag-away mo. Ay, kasuko kung mag-una-una ko. Kamong duha ba? Paabot ra mo. Kung ako rin manguyab ninyo. Timanin ninyo ning duha, ha? Tanawa, kasaban hinunta. Tanawa, paabot ra lagi. Oh, kamong duha. Ay mo pag-away, ha? Ay mo to sa kong kapapa. Okay, Rens. Sige po kag uban-uban araw eh. Oy! Oy! Senyo na kong kuyo. Ali para ko dali. Dito na sa inyo ha, nganong dili man kaganahan. Igay ko ganano. Ali saragod diri be, dali saragod be. Tambagan ta kag tarong, ha? Abi nimo. Nganong dili kaganahan dito, sige day kag bunalan. Oh. Sige kag kasab-an. Og mukuha kag 5, kasab-an gyapon ka. Dili. Nganong dili magkakasaban? Nagkuha man kag buot-buot man daw kag kuhag 5 dito. Mao nang kasab-an daw kasi mong mama. Kay sige daw kag computer. Tinod na. Nah, mao na ingon ako. Abi man god nimo. Imo manggong mama. Masuko jud na basta kay magpabadlong ka. Kay nganuman gusto niya nga tuliidon ka. Kanang ibutang ka sa maayo ba? Og sa kuha ka, pobre pod ka.
Unya, imong papa ug mama nimo love ka nila. Mao bitaw na sige kag kasab ano. Ani imong buhaton. Uli si mong mama. Pangayo og pasaylo ha. Ayaw lang sa mo ah. Kay daghan na kay mi dito sa balay. Ha? Pero kung musuroy ka dito, welcome ka sa mo ah. Ha? Kato lang. Nya, amping diha sa dalan na. Pag binuotan si mong mama. Ano ra? Walay inahan nga mutambag og kadaot sa anak. Ha? Kay para inag-ulitaw nimo, buutan ka. Okay. Ato na to. Pa, tama na jud ka pa. Nixina pud ka. Tara, kay gutom na. Nadyo tayo sa daan ron. Hello. Ara. Naduti sudan ni Renzo. Renzo unsa man na? Pa, uli og sudan. Gidala ni pero say og bila. Ano pa ho? Wow. Ayusa ni oy. Dagko kay na pagi. Wala ko ni ganing na gitanaw. Dagko lagi kaayo. Yaya ni oy. Dagko na. Wala uling duha ka buok. Ambot. Pilituhon tani para naireserba para ugma. Ano ka pa? Thank you. Uy, kabutan sa kong anak. Uy, lamig gini magkaanak tagwapo.